Mix One exclusive. Kaupay na sumayaw, kayo ba saning lawas? Labi ko na palibong, may pakiduk-iduk kapagad. Titik sa ni mga siki, labyog sa ni mga kamu. Labi na kung tsak sa atukan, di timing kagad.
salsa, mapa swing pa, katanan nga sayaw maaram siya. Bisan diin nga suro sarayaw, permi invitado, permi kumbidado. Mapa Islaman, syudad Ubuntu, si Mrs. Glavan kilalado. Lupa si Manatek na kay ginbayaan sa di ay niya, kay diri maaram sumayaw si Chacha, kay ansikiniya puros wala. Maupay kuno si Mrs. Glava, bisan arog na diri na repera, mapapugi mang tanggo pa o Chacha, bait nga ni sa disco magaga. Bisan diin na suro sarayaw, permi invitado, permi kumbidado. Mapa Islaman, syudad Ubuntu, si Mrs. Glavan kilalado. The dance floor is now open. Sa edad niya di kagad masugad, kagkaya pa niyaan magliad-liad. Kung tumalibong man agi daw kakulong, bisan nataas ang kanya takong. Damo ang estilo sa kanya pagsayaw, salit magparanaw, damo ang nanimang raw. Fax na tumba salsa, mapa swing pa, katanan nga sayaw maaram siya. Bisan diin na suro sarayaw, permi invitado, permi kumbidado. Mapa Islaman, syudad Ubuntu, si Mrs. Glavan kilalado. Bisan di